Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Ganihang buntag karon sa naroy oras mga bet, unsay oras karon? Mga alauna na, hapit na 1 o'clock sa kadlawon. Ganihang buntag naghatag ko og poll sa community nato. Naghatag ko og poll kung kinsay atong reakan karon. Mao tong ang ganiha, ang daghan gid nga ni Butar Bali, ang gibutuhan nila nagbot sa ato mao ang SB19. Mao ni karon ang SB19 mo nakadaog mo ning atong pagreakan ng SB19. Ang SB19 nga kanta mao ang ilang acoustic version sa Love Goose. Mo ni atong pagreakan karon. Okay, di ta magdugay ato nang pagasugdan. Pero una sa tanan, sa wala pa nakasubscribe diha, subscribe na para ma-update ka sa sunod kung naa natay bag-o nga mga video. Ug ma-notify pag yun ka. Ikaw pa ang una magka-comment kung naa tay mga video nga pagawas. O i-like na lang pod para i-rekomenda ni YouTube sa uban ng mga tao nga wala pa kakita ani nga video. Okay? Sige. Magsugod na ta. Pero intro sa ta. Okay, sugod na ta. Kin. Sabi wa ko nag-speak ba nga mag-gitar mo po din si Pablo di ay. O? Kapo mo po din mag-gitar ng bata di ay. Giyo nagkanta si Kin. Indot sab. Dayon ta. Still. Sa gulo. Naipoy rap day. Apoy sa gulo rap aning kuha nila aning kantaha day. Love Goose. Ang primero ni rap si Pablo. Naaw na to kung mga rap gini sila tanan. Naaw na to. Si Diyos na po. Si Diyos na po may nag-rap karon. Ana na sila. Humana si Pablo. Karon si Diyos. Ang ni kantagan nag-una si Juan Kin. Ano ito? Tanan bagini sila mo kuan. Tanan bagini sila mo rap yun. Matay di lang gid ni isa gid. Big versatile kan versatile gining mga bataan bisan asa ipamutang gid kayahon gid nila. Kadayon ta ha. Okay. Sabi yung kantaha muna ipagka-rock po di ay. Pero kung imong sa music video, parang groovy man ang dating. Pero kini acoustic nga version, indot kayo kay kuan. Nang murag rock ba? Rock yun, paminawon. Matay mo lahi gid no kung pangbutangan og lain nga mga music, bali di lang kay gitara. Bali ko naglain nga instrument.
Mulahi gid ang tono, ulahi ang kuan bali niya ba sa music video kay kini oh, acoustic nga kuan pero nindot kay paminawon. With you, no, I can't live Mhm. without you. All I need is your love. So won't you take me with you? Okay. 'Cause I don't know what to do. You're the one I love, the only Mhm. one I'll never say goodbye. I don't even have Murag dugay na ni nga video. Murag tuig na ni kapin siguro ni. Kini nga perform nila, murag tuig na ni kapin kay di man kay kuan ang kuan kanang video di kay klaro ba pero nindot ka na wa may lain makuha na to sa acoustic bali nila. Karon pa po ko kitaan ni. Nindot kayo. until the sun hides, 'cause the brightest Oh. stars are the ones that live in your Tanawa. life. Time flies, even faster than Oh. you expect. I don't know anyone, Oh. but it's just like paying a debt with a death. I'm most Ano? Si Justin BA mismo po rapo di ayo. Grabe. Unsa naman ni? Anan magid ni sila. Bisan asa ipamutang day. Mura po day ni sila tanan day. worth to me. I didn't do anything, why this Juice. happened to me? Tell me how could this be? Mm. How could this be? Someone please explain this to me, 'cause I couldn't see. Why? Why she had to Why? leave the one that I love? I hope right now is listening, the man above. 'Cause I know when Diba? Yun na dungog. Bisag ka kin nga kuan ang tingog nga ubos. Dungog kayo. Kini nga music video o kini nga bali acoustic version nila maklaro gid kung kinsa giyabag mayabag sa ila. Maklaro gid kay gitara ra gyud nagkuan, gitara ra bali ang gaduyog. Diri gid makita kung adto ka sa music video gid nila ani sa Love Ghost kuan tungod sa kadaghanay instrument mixing na bali. Di kayo makuan na to ang ilang tingog. Diri maklaro gid kung unsa ang ilang mga tingog pud. I do anything, Mhm. wanna take 'em back, Na? wanna take 'em back. Puso ka. Without you, I'm lost. So won't you come? May mga palsito nga dinding ba? Oo. Mhm. I still feel the pain and it's Mm. insane. Inside my heart, please calm this rain. I know you're gone, but this pain still remains. Say, oh, how could Unsa ni sila tanan? Sila man tinguro kan tanan ani mo kan tigo mo kuha na ning gitara siguro. Pero karon lang kay si Pablo ako gadahon pud ani nga mo gitara din si Pablo day. Yung kung igo ra siya mo compose pa. Kan tigo day gitara day. Ni murag akong nakuanan ani mo gitar si Diyos. Ambot lang ni si Steel kan tigo ba ni? Ikuan ninyo kung ginsay kan tigo pa ni kani si Kin kan tigo ba ni mo gitara o si Justin pod. Ako na hibawaan ani sa ilang lima amo gitara gid si Pablo o kini si Diyos. you leave me here? No way, Oo. no way. Mm. I take the pain, but Oh, never say. gawas ng I'll never ever say goodbye. 'Cause I can still feel you. You took my heart with you. Mm. No, I can't live without you. All I need is your love. So won't you take me with Mhm. you? 'Cause I don't know what to do. You're the one I love, the only one I live. Grabe gid si Steel no. Things can be Wow po kayo. Murag ka Steel hinuon taas magigtingog si Steel gid. Murag iya gid ang atigbabaw ka diri ba. Ini sila mga backup bali pero na sila mga part gihapon nga sila mo kanta. Ka Steel gid may grabe. Why did Mm. I lose you? Kada usa nila nagi part. I keep Mm. loving
Diyoso kantag hapog. I don't wanna say goodbye, never say goodbye. Oh, 'cause I can live with you. You took my heart with you. No, I can live without you. Wag. It's your As. love, so won't you take me with you? Oh. 'Cause I don't know what to do. You're the one I love, the only one I never say goodbye. Oh. I'll always love you. Always. Apo kayo pero simple na kay nga kuan ba pag atong paminawon gali sa music video nila murag lisod kayo ang lisod bali ang duyog bali. Karon atong nakita nga ang pagduyog is gitara dili lang kay ingog kuan. Sayon naman dai kaayo. Sayon ra gamit nga chords dai nila. Nindot gigas style yun basta ballad yun eh. Control kay ba? Murag ang iyong tingog ba nga control kay nga murag paminawon nimo murag nagsyagit siya pero murag napay pagkasi palsito gamay ba nga murag nindot kay paminawon eh. Oh, okay kayo. Okay, nahuman na gyud. Ato ginakita kung unsa gid ang ilang performance atong sa acoustic bali. Bali sa akong natan-aw ani nga performance nila. Wapo kayo. Nindot kay paminawon ang acoustic kay ngano. Kay ang ilang mga tingog na dungog gid o naklaro kaayo nato kung unsa asa silang kuan kay mismo ang pagkantaga nila mga blending maklaro kaayo ug usap pod maklaro nato kung kinsa ang mayabag sa ila, di ba? Oo, nindot kayo. Pero bahin pod sa kuan, bahin pod sa kanang pagkanta nila, dili na kinahanglan nga na ikurog-kurog ani nga kanta. Wani ka nang vibrate ba o mga vibrato sa ilang tingog kini nga klase nga kanta kay na may pagka-rock good. Ila maayo kay nga pagka-perform nila nindot kayo acoustic. Karon pa ko kadungog ani ikuan ko ninyo ba kung gitar ba ni si Kin, si Justin og si kisa ni isa si Steel. Oo, ikuan yung comment section na to kung manguan ba sila antigo bagin sa mga gitara kay ako nahibawan si panagin si Pablo og si kanay si Diyos master kaya na sa mga gitara mama ilang kuan antigo mo pud ay ingon gid nga kanang mga tugtog paghimo sa pagkompos bali sa ilang mga kanta walay gitara nga nagkuan ba ay ato na makita siyempre ang nagkompos na po hunahuna po sa kuan unsa nga tono kanang ilang gikompos, di ba? Pero kini nga kanta lahi ra sa katong music video nila, lahi ra ang kuan bali ang ilang ang atong madungog balik adto kay na maguto mixing sa uban nga instrument bali. Ini purely gini nga kuan acoustic, klaro ang tingog. Okay kayo. Okay. Sige. Diri ra ta taman. Sa katong pa nakasubscribe subscribe na. Mabag-o sa atong channel.
subscribe na para ma-notify mo sa sunod nga atong mga video nga i-upload. Paki-like na lang pod para komenta ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kakitaan ni. Okay? Sige. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Peace out.